Maayong buntag, GCAF. Maayong buntag, welcome kaayo niining ato ang pagsimba karong kabuntagon. Welcome sa Golden City Alliance Fellowship. Nagapasalamat kita sa Ginoo sa maayong adlaw. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios ug kita magadayig ug magasimba kaniya. Ug salamat gayod sa mga pag-awit ug salamat sa presensya sa matag usa nga diin kita nagkahiusa diha sa pagsimba. Pwede ba nimo lingion ang imuhang abay ug ingnon nimong maayong buntag? Okay, salamat sa Ginoo. Kabalo ko nga paso na ang Happy Valentine's Day, no? Gaunsa man ka kadtong Valentine's Day. Pwede po nimo pangutan-on. Ayon na lang. But we praise and thank God for this morning. Daghan kaayo ta og mga ginapaabot nga mga panghitabo karong mga panahona. Siguro usa ni ana ang umaabot gayod nga eleksyon, no? Maunang hot topic gyud kaayo ang eleksyon karong panahona, no? Daghan kaayo ta og mga mabasahan sa social media, daghan kaayo tag mga nadunggan nga mga mga gustong mahitabo, gustong magpapili o gustong pilion usab sa atong mga kaigsuonan. Na ako'y nadunggan nga usa ka tawo nga mamaligya siya og kanang saging nga membro siya sa kini bitawng grupo nga kung mubutar sila, relihiyon nga umubutar sila, hiniusa sila na ay sugo gyud nga gikan sa kinatasan nga usa gyud sila og kanang butuhan. Maunang ang mga politiko maggukod gayud na sa ilahang mga buto. Iyahang gipanghambog nga kami gyud sa among grupo, basta kami mubutar, hiniusa gayud kami. Naa niya na diha sa ilaha ang ilahang garbo lugar. Ingko naghuna-una ko. Ngano ka nga sa kamakop wala man tay ingon ana, no? Usa na sa pangutana ba? Nganong sa GCAF wala man tay ingon ana bisag kita lang dinhi sa GCAF? Well, gahuna-una pud ko. Siguro or mudlantaw kita sa pulong sa Dios, wala man ta gitawag pod og hiniusang politikanhong linihukan or buto. Wala man ta gitawag ana sa Ginoo nga hiniusa. Pero isip Pinoy, Pilipino, gitawag kita sa Dios nga magampo sa ato ang panggobyerno. Apil na diha ang atong eleksyon. Maubitaw ng matag Wednesday, almost every Wednesday, gaampo gyud ta diri sa atong prayer meeting sa ato ang nasyon, sa ato ang eleksyon ug uban pa. Pero gusto lang nako ni isulti pod kanato kay actually ang kamakop o ang ato ang denominasyon naghatag kanato og stance or baruganan when it comes to the election. Kamakop tells us that we are non-partisan and we should be neutral, but we are to pray. We are to vote. Maunay klaro, isip usa ka kanang Pilipino nga nagpuyo sa Pilipinas, no? Ato nang gusto pod nga buhaton, but we are non-partisan o neutral at the same time. Galantaw ko sa Biblia nga nganong ingon ani man ang ato ang stance, unya naabot ko sa Lucas kapitulo 13. Lucas kapitulo 13. Nga sa panahon si Jesus, gihadlok siya sa mga Pariseo. Kay patyon lagi daw siya ni Herod. Tungod kay nahadlok si Herod sa political stance lugar ni, or politically, sa hunahuna ni Herod, nahadlok siya kang Ginoong Jesus. Ingon tong mga tao nga, lakaw na ka, dagan na ka Jesus. Kay patyon ka ni Herod. Unsay ingon ni Jesus sa Lucas 13:32, mitubag siya kanila. Adtua og suginli ninyo ang maong singgalong. Sa man ang singgalong? Mura siya fox
or milo man atana, no? Pwede pod siya milo or wildcat, manggod ng milo. Lahi ra pod ng fox. Singgalong, tanawa, ingon niya. Ginapagula ko ang mga yawa o ginahimo ko ang pangayo karon ug ugma. Ug sa ikatulong nga adlaw, matapos ko na ang akong buluhaton. Di ba kahinumdum ta nga niingon si Jesus nga ihatag kang Cesar ang para kang Cesar. So si Jesus is a good citizen in a sense. Bayad kag tax para kang Cesar. Pero ang para sa Dios, ihatag nimo para sa Dios. At the same time, when it comes to the political realm, I believe nga the same ang baruganan ni Ginoong Jesus. Yes, you are to vote. Yes, mo respeto ka, mo ampo ka sa panggobyerno. Pero, makabuhat ba ka na nga mapakgang or mahatagang og advantage lugar ang buluhaton sa Dios para mabuhat ni Jesus ang kabubuton sa amahan? Ingon siya, wala. When it comes to the ministry, dili makapugong ni unsang politikanhong tawo or grupo sa misyon sa Dios. Pinaagi kang Ginoong Jesus, ug hangtod karon pinaagi sa simbahan ni Ginoong Jesus. So whether pula, yellow, pink, green, orange, gray, black man siya ang mudaog, dili ka na makapugong sa buluhaton ni Ginoong Jesus. So karon ang pangutana, nganong magsigig away man ta, mga Kristohanon? Mag-away na noon diha sa social media tungod sa maubitaw ng atong title di ay mga igsuon karon kay mga kabilin sa pagtuo. Hebreo 11:30 hantod sa 40. Maubitaw ng wala ta naghisgot sa mga heroes of politics sa libro sa Hebrehanon, kundili heroes of faith. Niagi na ta kang Abel, kang Enoch, kang Noah, kang Abraham, kang Isaac, ug Jacob, ug kang Jose, ug kang Moises sa miaging Domingo. So murag daghan na kay tag na estudyuhan og na sabtan nga mga kinabuhi in the lens of the book of Hebrews. Today, we will talk about two more. So, murag daghan gyud ni, or it's a mouthful ang ato ang pagatun-an karon. Pero more than that, we are to ask the question, nga nganong naghisgot man ang magwawali sa Hebrehanon ni ining mga heroes of faith, specifically sa Old Testament nga mga heroes of faith. We don't see any New Testament or bisan mga disipulo, wala dinhi. Naay katuyuan ang magwawali sa Hebrehanon anang or iyahang gibuhat. Let me begin with two more. Una, si Jacob or si Joshua. Sa Hebrew 11:30, niingon ang magwawali. Tungod sa pagtuo ang mga kota sa Jericho nangatumpag tapos gilibutan nila kini makausa sa matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw. Kini nga hulagway or istorya makita kini sa Joshua chapter 6 verses 1 to 5. We'll just go through this fast. Si Joshua ug ang Israel, namatay na si Moises, unya gibalhin na kang Joshua ang leadership, unya nisulod na sila sa land of promise sa Kanaan. Og didto usa sa ilahang na sugata nga city kay kining city of Jericho. Niingon ang Ginoo, ihatag ko kaninyo kining lugar or kining syudad sa Jericho. So it was by faith na kabalo ang mga Israel pinaagi sa pagpangulo ni Joshua nga ilahang kaya nilang i-conquer ang Jericho, the city of Jericho, a formidable city. Apan, the manner or ang paagi
by which they are to conquer Jericho. Kay weirdo kaayo. Murag, Lord, daghan biya mi. Mga isog, ang nami mga kalalakinan nga isog. Dili di ay pinaagi sa gubat nga amo ang i-conquer ang Jericho. Unsa may gisulti sa Ginoo? Ingon ang Ginoo, you march around the city 6 times, for 6 days, with armed men. Unya, adunay 7 ka pari nga magdala og turutot. Kauban sa mag-arsa pod og sa arka of the covenant. Og sa ikapito nga adlaw, you walk around the walls for 7 times. Unya, magdungan, ikahuman sa kapito nga pagtuyok, magdungan sila og turutot. Unya, pinaagi sa syagit sa mga katawhan, matumpag ang pagkabagaa nga walls of Jericho. Kurats po ni Lord, no? Tinuod ba ka ni? Dili man siya reasonable. Yes, nakita na namo, Lord, ang imuhang mga gahom. No? Pero kini, murag, nabiya gihapoy usahay nga, naatay ingon ana, no? Labi na og gaatubang kita og bugat nga problemas kinabuhi. Malimtan usahay nato kung unsa ang gibuhat sa Dios kaniadto. Di ba na pa kay mas dakong problema kaniadto? Unya nakalahutay man ka pinaagi sa tabang sa Dios kanimo. Di ba karon nganong muraman og mabungkag na ang atoang kalibutan niining jutay kaayo nga pagsulay nga naas atong kinabuhi. Usahay biya pod ingon ana ang atong panghuna-una, and sometimes ingon ani pod murag makahuna-una pod ta sa Israel nga basin ingon ani, Lord, kaya ka ha? But the book of Hebrews tells us that it is by faith. Tungod sa pagtuo nila nga dili man reasonable ang gibuhat sa Ginoo. Kung kita lang maghuna-una, maglakaw-lakaw, magtuyok-tuyok, magturutot, matumpag. Unsa may atong makatunan ni ining istorya ni Josue kauban sa mga Israel? Well, ang katarungan o pagkamatarunganon sa atong pagtuo, wala diha sa atong pagkamaalamon. No? Bright kaayo ta lugar, maayo kaayo, so maunang tinuod lugar ang imong pagtuo, kay bright ka. Maayo ka mo mag-logic, maayo ka maguna-una. But no, it is naa sa naa diha sa atong pagkaila sa Dios sa mga imposible. We have a God of the impossible. No? Dili na to na kalimtan mga igsuon. Naa kitay Dios nga makagagahom, naa kitay Dios nga ang iyang plano dili kaya pakgangon sa nikinsaman niining kalibutana. Kung ikaw anak gayod sa Dios, ang promesa sa Dios kanimo nga naa siya, dili kaniya biyaan ug dili kaniya pasagdan. He will never leave you nor forsake you. Kung ang Dios kauban nimo, kinsa may makapildi kanimo. Matud pa sa libro sa Roma, usahay manggod ang makapildi rapud kanato kay kining mawala ang atong pagsalig sa Dios, mubalhin sa atong pagkamaalamon. No? Madiskarte. Usahay dili ta kahulat sa plano o sa buhat sa Dios, mag-una-una ta. But it is not within our wisdom, no? Sa atong kaugalingon nga panguna-una lamang ang atuang kadaugan, kundili naa sa Dios nga gibuhat na ang tanan aron ang iyang plano mahimugso diha kang Ginoong Hesus. Ikaduha, naa na po'y usa ka babayi, a hero of faith nga ginganlan og si Rahab. Si Rahab,
Hebreo 11:31. Tungod sa pagtuo si Rahab nga daotang babayi or a harlot, a prostitute, wala malaglag kauban sa mga masukihon, kay iya mang hinangop ang pagdawat sa mga maniniid ingon nga mga higala. Again, this story makita kininato sa book of Joshua chapter 2. Si Rahab the harlot, wala siya nawala kauban sa Jericho. Taga Jericho man pud ni si Rahab. Apan tungod kay iyang gitabangan ang mga espiya ni Josue sa Israel, siya naluwas. Now this is very interesting kaning istorya ni Rahab. Kay ug mobasa ka sa Joshua chapter 2 verses 2 to 6, makita nimo a direct reading of the word nga namakak ni si Rahab. Naabot ang espiya, nakadungog naman siya sa gahom sa Dios, nakadungog na siya nga gitunga sa Dios ug nauga ang Red Sea. Unya nilabay ang mga Israel, nahadlok siya sa Dios nga si Jehovah. Tungod ni ana kay naabot man ang mga espiya, iyang giingnan, tago kamo didto sa taas, taguan ko kamo aron dili kamo mamatay. Unya naabot ang mga tao sa Jericho ug nangutana kaniya, naa diha ba sa imuhang balay ang mga espiya? Unsay gitubag ni Rahab? Wala. Bisan nakabalog yun siya kay iya mang gitaguan sa iyang balay. Nganong gitawag man si Rahab nga babayi nga adunay dakong pagtuo sa Dios nga namakak man siya? Pwede ra di ay na. So this is an excuse na pod nga pananglitan ug ang imuhang mama dako kay utang. Unya naabot ang maningil og utang, si Rahab manggani. Ingon magay siya nga wala ang espiya. Ingon na lang pugog wala man si mama, ingon niya. Pwede ba na? Well, hinumduman na to. Few things. Number one, si Rahab was a Canaanite and a harlot at the same time. Nakadungog pa lang siya. Kung unsay, wala pa siya gitudluan, wala pa'y Bible study. Wala pa'y building discipleship course, o wala pa'y mga... So nakadungog pa lamang siya. In other words, si Rahab, ang kultura sa Kanaan, nga grabe kanang makasasala, no? Akong isulti sa inyo ha, nga kining mga Kanaan, according to Leviticus 18-30, they have an abominable customs, ug they are doing detestable things in the eyes of God. Nga ludon ang Dios pagmulantaw ni ining taga Kanaan. They practice magic. Deuteronomy 18:10-11. They even burn their daughters and their sons as an offering to their gods. Ilang sunugon. Deuteronomy 12:30. Suko kayo ang Dios sa Ginoo that they have defiled the land nga gihatag sa Dios sa mga Israel, nga gusto niya nga isuka kining mga tawhana out of this world. And si Rahab was part of that community. Ang customs nila naa kang Rahab. Apan, pagkadungog ni Rahab, Joshua 2:9-11, no? Nakadungog si Rahab. I know the Lord has given you the land. Niingon si Rahab sa mga espiya. Nangahadlok naming tanan na ako nahadlok na gayod tungod sa gahom sa inyohang Dios. Giunsa niya pagtunga ang Red Sea ug kami nangahadlok na gayod. Our hearts melted with fear of the Lord. For the Lord your God, He is God in heaven, above and on earth beneath. So how was Rahab described to be a woman of faith? Well, first of all, it was not because of her lie. Dili tungod kay siya namakak. Kay kabalo man ta nga ang pagpamakak, dili gayud na gusto sa Dios.
dili na gusto sa Dios nga buhaton sa iyang mga katawhan. The Bible declares that lying is evil and condemnable by God. Proverbs 12:22, Revelations 21:8. Pero hinumduman po nato mga igsuon nga si Abraham bakakon biya pud to. Si Jacob ug si Isaac or si Jacob gayud, apil si Isaac mangingilad bakakon at the same time. But they were not declared to be men of faith tungod sa ilahang pagkabakakon. But because sa panahon nga na adunay dakong obstacles in front of them, they exercised faith instead of fear. Dili man ta tanan perpekto. Ang tanan pod nga naa sa Biblia dili pod perpekto. Wala kita gitawag sa Dios nga mahimong morally perfect. But we are called by God to be faithful to Him every time, all the time. Masayop man ta. Klaro man yun na. Masayop man ko. But God calls us for a heart that is repentant, to be faithful always sa mga sugo sa Dios, including repentance. Si Rahab, mga igsuon, kauban sa iyahang pagkadungog kang Jehovah nga makagagahom, siya mituo sa gahom sa Dios nga siya ang Dios sa tibuok kalibutan. And because of her faith, it was not only a lip service. She became courageous. Iyang gitaguan ang mga Israelites, ang spies from the king of Jericho. She treated them kindly. She helped them escape the city. Ang pagtuo, mga igsuon, kay dili lamang gikan sa ngabil. Maunay gusto isulti sa magwawali. Sayon raman na isulti nga na ako'y pagtuo. Apan naagyo diha, kauban diha ang pagkamaisugon sa Dios. An action of courage that you will do what the Lord says in His Word, bisan og murag dili man ni siya reasonably sa standard of this world. Now we jump into the big question. Dili lang man pud kanino. I think sa sunod nga mga bersikulo, there are more niingon ang magwawali sa Hebrews na apay daghan. Si Gideon, si Barak, ug si Samson, mga judges, si Jephthah, si David, si Samuel, and the different prophets, sila, all of them, kung naapa siya'y dakong oras sa pagwali, iha pa ning iwali kining tanan, pero wala na may oras. Kita, pwede raman ta, maabtan og alas 10 nga magwali. So, pwede pagyunta na ito ni walihon. Pero, ang libro sa Hebrehanon, siya nga, kung naapa ko'y dakong oras, wala naman. But then here comes the point. Iyang gisulti, gi-exercise niya, or iyang gisaysay kung paunsa kini sila nga mga tao nagpakita sa ilang pagtuo. 33 hantod sa 38. Nga tungod sa pagtuo, gipangdaog nila ang mga gingharian, gipatuman nila ang pagkamatarong, gipinagdawat nila ang mga saad, gipanagtakom nila ang mga baba sa leon, gipalong nila ang mabangis nga kalayo, nakaikyas sila sa sulab sa espada, gikan sa kahuyang nakabot nila ang kaligon, nangahimo sila nga makagagahom sa panggubatan, ilang gipatibulaag ang mga kasundaluhang langyaw, ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan, pinaagi sa pagkabanhaw. Mao kini ang atoang ganahan kaayo when it comes to faith. Mga kadaugan nga pwede natong mabatian tungod sa atoang dakong pagtuo diha sa Dios. And these are the kind of preachings that we love to hear. Dili ba mga igsoon? No? Nga kung naa kay gibati nga kasakit, kung ikaw nagasalig gayud sa Dios, ayuhon ka sa Dios.
Na ay mga ingunana nga mga pagwali, gusto ta. And the Bible tells us nga yes, the Lord is our healer. The Lord is our victory. Jesus can save us from any kind of defeat and the problem of sin. Kaya kayo na sa Ginoo. But there is the second aspect of the results of faith nga usahay, dili ta gusto maminaw. Basta magwali na gani si pastor og ingon ani nga aspito sa pagtuo, mauli na ko. Gatanaw pirmis oras, hapit naman siguro. Next verses. Pwede po di ay ni mga igsuon. Ang uban, gipanagsakit ngadto sa kamatayon. Nga na nagsalikway sa kagawasan, aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Ang uban na nagantos sa mga pagbiay-biay ug sa mga paghampak ug bisan pagani sa mga talikala ug mga pagbilanggo. Gipanagbato sila, gipanagpamutol sila pinaagi sa gabas. Grabe, gigabas yun ang lawas ba? Murag magic, no? Gipamatay sila pinaagi sa espada. Sila na nagpanglakaw sa mga nanagsapot o mga panit sa mga karniro o mga kanding na nagantos sa kawaladon, mga sinakit, mga dinagmalan. Now, these are the two faces of faith. The Lord tells us that through faith we can achieve unbelievable feats of victory in the Lord. And yes, we can claim that in the Lord. Diha sa kabubuton sa Dios. We can claim that GCAF can can help ang gospel nga maabot sa tibuok Cagayan de Oro ug sa mga laing mga lugar ug lain-laing mga kanasuran, and we pray for that to happen diha sa Ginoo. Pwede man na, kaya kayo na nga buhaton sa Dios. But there is also another aspect of faith nga sa ato ang pagbuhat ug pagsunod sa gusto sa Dios sa atong kinabuhi, maka-eksperyensya kita og pagpanglutos. Dagmalon kita, sakiton kita, batuhon kita, hangtod sa kamatayon. Muingon lang bata, nga yes Lord, dawaton nako ning mga kadaugan, dili nako ni dawaton ning mga kasakit. Pwede ba nato na ingnon? Diha mga igsuon, matistingan gyud ang atong pagtuo. Nga sa panahon nga sakiton ka, mupadayon ba ka sa imuhang pagtuo ug pagbuhat sa unsay gusto sa Dios? Na for these men of faith, the legacies that they brought is that dili lang sa panahon sa kadaugan, wala lang sila gahandom og dagkong mga butang para sa Dios, mga kadaugan para sa Dios, bisan usab sa mga kasakit sa kinabuhi. Sila nagpadayon, mga igsuon. Nagpadayon sa ilang pagtuo sa Dios. Nagpadayon sa pagtuman sa sugo sa Dios. Kabalo ko, labi na nga kita, gapuyo dinhis Pilipinas, daghang kasakit dinhis Pilipinas. Apan, gitawag kita sa Dios nga magkinabuhi diha sa pagtuo, dili diha sa mga panlantaw lamang ni ining kalibutana. And we are to continue to have faith in the power of the Lord, nga one day, kining tanan nga ato ang pagpaningkamot, matubang kita sa Dios ug moingon siya, well done, good and faithful servant. Kay bisan sa kalisod, ikaw ni remain ug faithful diha sa Dios. So ang pangutana, mga igsuon,
Oy, napadi ay. Last. Nga kanila ang kalibutan dili takos. Nahadiin-diin sila sa mga kaawa-awan. Kuratag yun aning mga pinulungan ba? Ug mga kabukiran sa mga lungib ug mga langob sa yuta. And this is one thing nga gusto kaayo pud ko nga siguro tawagon sa Ginoo, no? Here comes Pastor David nga ang kalibutan dili takos kaniya tungod sa iyang pagtuo. No? Here comes Elder Ray Simbahon, no? Nga ang kalibutan dili takos. Because of your faith, the world is not worthy of you. Grabe lamiya na paminaw, no? Mura mag-Valentines. And I'm praying that the Lord will call me like that also. Nga dili takos ang kalibutan kanako tungod sa grasya sa pagtuo nga gihatag sa Dios. So ang pangutana igsuon, unsa may rason sa mga ehemplo sa pagtuo nga gisaysay sa magwawali ug nganong puros lang kini sila naa sa Old Testament nga naa naman unta ang mga disipulo ni adtong panahona. Pwede man unta si Pedro, pwede man unta si Mateo ug uban pa. In the last two verses 39 ug 40, gisaysay kini sa magwawali nga nganong iya kining gisulti kining mga tawhana, mga ehemplo. Una nga rason aron mapakita nga ang pagkahiuyon sa Dios kay naa lamang makita lamang sa pagtuo. So ang verse 2, before siya ni saysay sa mga ehemplo sa mga mga tao nga gatuo sa Dios, nisumpay na didto dayon sa 39. Ang 1 ug 2, ang sumpay ni ana kay 39 ug 40. Niingon ang magwawali sa 1 ug 2. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot ug mga panghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Kay tungod niini ang mga tawo sa karaan na nagpakadawat sa langitnong pag-uyon. Langitnong pag-uyon. Ug sa bersikulo 39, iya kining gibalik ug kini silang tanan bisan nahiuyunan sa ilang pagtuo. Nahiuyunan sa ilang pagtuo. Apan, wala managpakadawat sa gisaad kanila. Unsay pasabot niini? Una, kining pulong nga nahiuyunan, gikan kini sa root word sa Griego nga martir. Sa in English, martir, witnesses. Kadtong gitawag bitaw ni Ginoong Hesus ang mga disipulo, you shall be my witnesses. From Judea, Samaria, Jerusalem to Judea, Samaria to the ends of the world. So martir kadto siya ang pulong sa Griego. Pero kini nga pulong nga nahiuyunan, dili kini siya nga active nga tense. In other words, ikaw ang witness. Ikaw ang magpakamartir, matud pa nila. Ikaw ang witness. But it's the other way around. It's in the passive form. Nga ang Ginoo maoy naka-witness sa ilang kinabuhi ug niingon ang Ginoo, approve. Naka-witness ang Ginoo sa ilahang acts of faith ug nahiuyunan sila sa Dios. You know, niadtong panahona, all they heard were the preachings of the prophets, pagpanudlo ni Moises ug ni Joshua nga maulamay adunay kanang direct nga pag-istorya sa Dios. They didn't have the written word of God. All they heard were stories ug mga pagsulti sa Dios nga usahay kining atong dalunggan, katubag yun akong nadunggan, no? But they acted out in faith. And you know, when there is a promise gikan sa Ginoo, ang fulfillment of the promise, especially in the Old Testament, is twofold. Una, ang temporary or ang partial fulfillment na kung moingon ang Dios nga dadon ko kamo sa yuta nga adunay the promised land filled with milk and honey. Yes, naabot man sila, but Canaan was only a
partial fulfillment. And the greatest or the complete fulfillment of that is ang promise ni God of heaven through the Lord Jesus Christ. Pinaagi kang Ginoong Jesus. So in other words, every promise ni God in the Old Testament is always twofold. Na ay partial fulfillment, nga mabati sa mga katawhan kaniadto, apan temporaryo kini sila. And there is a complete fulfillment that is in the Lord Jesus Christ. So when the preacher of Hebrews nag-ingon nga wala nila nadawat ang gisaad kanila, wala nila nadawat ang kompleto nga fulfillment of the promise because it was only through the Lord Jesus Christ nga makompleto ang promise. When God promises healing of the land, yes, there might be a temporary healing nga mabati sa Israel at that moment, at that time. Pero moabot gihapon ang mga kaalaot. But now, when the Lord Jesus Christ comes, by His wounds, we are healed. And kadtong adunay pagtuo kang Ginoong Yesus, ang healing ni Ginoong Yesus is really the healing of eternal life. Yes, God can also heal us in our bodies. But then, naamampod nga, naabot na ang gingarian sa Dios, pero wala pa. Usahay ayuhon ta, niabot na ang gingarian sa Dios, usahay dili pod, kay wala pa man ang ikaduha gayong pagbalik ni Ginoong Yesus. So ningon sila, ningon ang magwawali sa Hebrews, gibuhat nila ang mga butang diha sa pagtuo sa Dios, bisan wala pa nila nadawat ang, or wala nila nadawat gayud ang kinatibuk-an sa promise sa Dios. So that's why it's an Old Testament faith. Apanay kaduha sa bersikulo 40, niingon ang magwawali, aron ipakita ang kamatuoran sa pagkahimugso sa hingpit nga saad sa Dios. Mao ni ang ikaduha nga rason nga nganong Old Testament faith lang ang gihisgutan sa magwawali. Bersikulo 40. Sanglit gikatagana man sa Dios ang labi pa kamaayong butang alang kanato nga sila dili niya pagahingpiton gawas kun mahiuban kita. So from talking about the faith of the Old Testament, nga wala nila makaplagan ang kinatibuk-an sa promesa, niingon ang magwawali, kita karon na kita'y mas maayong kahimtang, kay atuan namang nabatian ang pagkahingpit sa promesa sa Dios, diha kang Ginoong Yesus. So kumpleto na ang promesa sa Dios, diha kang Ginoong Yesus. Aron sa pagwali ani sa magwawali, ang iyang mga kongregasyon makauna-una or makadungog nga yes, kadto gani sila. Dili pa gani kompleto ang promesa sa Dios kanila, nagkinabuhi man gani sila diha sa pagtuo. Ako pa kaha? Kita pa kaha? Nga naana ang pagkahimugso, hingpit nga pagkahimugso sa promesa sa Dios diha ni Ginoong Hesus. Gisulat na sa Dios kining tanan. Pwede na ta mo balik ug mulantaw sa kinabuhi sa Dios, mulantaw sa mga sugo sa Dios. Kita pa kaha dili magkinabuhi diha sa pagtuo? And I tell you, para sa atua living in the New Testament nga adunay New Testament nga background, mura ni siyag sagpa sa atong nawong ba. Sila manggani dili kompleto ang pagkahimugso sa promesa. They lived out their lives in faith. Kita pa kaha? So mga igsuon, ang kabilin sa pagtuo kaniadto o ang hingpit nga pagkahimugso sa saad sa Dios karon nagsaysay sa matinumanon sa atong Dios diha kang Kristo.
naa kitay matinumanon nga Dios. Maunang nalipay kaayko, ganahan kaayko atong kanta nato ganina. Forever God is faithful. Kaniadto gisaysay ang pagtuo sa mga heroes of faith. Apan karon nahimugso na ang hingpit nga promesa sa Dios diha kang Ginoong Hesus. Ang pangutana karon, kung pwede palang mangutana ang magwawali sa Hebrehanon kanato, kumusta man atong pagtuo? How hard are we pursuing the Lord in faith? Sa duha ka tuig nga pandemya, nakita ba sa Dios ug nahiuyon ba ang Dios sa imong pagtuo kaniya? Nakitaan ba ka sa Dios ug nasapnan ka sa Dios nga adunay pagtuo gayud kaniya? Yes, nga gahandom og mga butang nga madaugon ka diha kang Ginoong Hesus. Apil ka na mga igsoon. Apan sa panahon pod nga nagkagidlay ang atong kinabuhi tungod sa ato ang pagsalig kang Ginoong Hesus, did we remain faithful in the Lord? Or kanang sayon lang kay musulti ka nato nga, Lord, kapoy naman. Biya sa ako nimo, Lord. Ga problema man ang akong pamilya, Lord. Murag wala man ka. Pwede nga ako lang sa. But friends, God calls us to live a life of faith, bisan sa kadaugan ug bisan sa kapildihan, daw kapildihan sa panlantaw sa kalibutan, sa pagbiay-biay, sa pagdagmal, pagsakit kanato. God calls us a life of faith. I pray that GCAF will be a church who embodies this kind of faith. Nga dili lang sa kanang kadaugan, pag-ayo, pag-successful nga career, successful nga business tungod sa Dios, but even sa panahon nga naatas kinailadman. We will continue to exercise our faith in the Lord because we have this complete hingpit nga pagkahimugso sa promesa sa Dios diha kang Ginoong Hesus. And we will worship Him through pain, through tears. We will continue to obey the Lord. Kaya ngayon, gayud, musaligan ang Diyos. Mag-ampo kita mga igsoon. Salamat o Diyos sa imong pagtudlo kanamo karong kabuntagon. Salamat sa mga ehemplo sa pagtuo nga gisaysay sa magwawali sa Hebrehanon. Bisan man gali o Dios nga dili pa kompleto ang katumanan sa ilahang promesa. Apan sila padayon nagsalig sa Dios nga makagagahom. Dili ka na kami pod, Lord, dapat gyud nga mas labaw pa nga pagtuo ang among ipakita. Kay naa naman ang kompleto nga katumanan sa imong promesa diha kang Ginoong Hesus. Lord, tabangi kami nga madawat namo o Dios, dili lang ang mga kadaugan ni ining kinabuhi pinaagi diha sa pagtuo namo kang Ginoong Hesus. But bisan usab, Lord, sa mga kasakit ni ining kinabuhia, bisan sa kalisod ni ining kinabuhia, padayon kami o Dios magsalig kanimo, mulahutay kami sa pagsalig diha kanimo. Kay at the end of the day, O Lord,
when all things are said and done, dili man ang kahayahay ni ining kalibutan na ang mag-matter for eternity. Kundili, O Dios, ang imuha mang paghiuyon kanamo. Nga ikaw makakita sa amuhang kinabuhi, nga padayon nga nagsalig kang Ginoong Yesus. Luyo sa kasakit ni ining kalibutan. Salamat, O Dios, sa pagpreserbar sa among kinabuhi. Salamat sa imong kamaayo sa matag adlaw. Kabalumi, O Dios, ang imuhang pagkamatinumanon, mulangtod hangtod sa kahangturan, ug kana diha kami nagasalig. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Mayong buntag, mga igsoon.